Mayang hapon. Salamat nga nakabalik mo para sa inyo ha gining yun mensahe ron. Ang katong nagtuo ko nga ang Ginoo mo padag tao nga naginahanglan sa iyang mensahe. So ang katong nagkinahanglan di lang sad siguro tonya niya ipaanhe diri. <laughs> bitaw. Salamat nga naamo. Datupod sa amo sa Valencia. Dili ang nga naas sa buntag mo balik yung hapon. No, Muna'y pinaka-struggle kaayo sa mga churches. Pero hoping nga um, ang tanan mo balik yun. Pero ang reality magod, mo no, magod Di magod mo balik tanan. Kung pwede pa lang ni Mohiktan ang buntag, aron di na yun ka uli, bitaw. Or intak lang gayapon ba? Amo na mo? Or di manggit pwede na pimo higtan. Na nami na campaign nga uh, sa church nga ang Sunday afternoon would be or agimo ona mong Sunday morning divine service. So na divine service sa buntag divine service sa hapon. nag change namo dili na Sunday afternoon service. Sunday Divine Service. Manang na choir gyapon tanan ang unsay program sa morning mo ang program sa hapon. Gyapon madawi. Moingon <laughs> siguro sila nga ah, gilisan gi mga mangalan. <laughs> Pero at least kabalo sila nga ang atong tingoha nga makakaton gyapon sila. I believe nga ang minsay sa uh buntag o ang mensahe sa hapon nagtuo ko nga kung uh, panalangin sa buntag nga poy panalangin sa hapon amen so kung ikaw mo'y gipada sa hapon usig ikaw mo'y nakinahanglan ani kami na sa i do hope and praying uh, kitang tanan mapanalangin sa mensahe uh, salamat una salamat gid sa invitation uh, pastor paul din sa inyo salamat kayo uh, na invite ko nakabalik ko o kiningwali wali dinhi Um, nakabalik ko sa akong mother church na dirigid manang pray jud ko nga lord himo akong himo akong blessing sa akong mother church kay di ako gikan di ako gitrain dayon akong kasing-kasing nasa mother church amen manang himo akong panalangin manang karon i hope nga nahimo akong blessing gikan ganyang buntag Maninog ta, karoon uh, atong ablihan atong Bible, Book of John, chapter 12. John, chapter 12, verses 1 to 9. Atau gaya po siyang basahon sa pagtubag-tubag. Siyam ka mga bersikulo gikan sa kapitulo 12 Chapter 12 In verse number 1 the bible says then jesus six days before the passover came to bethany where lazarus was uh, where lazarus was which had been dead whom he had raised from the dead Verse 3 Then took Mary a pound of ointment of spikenard, very costly, and anointed the feet of Jesus and wiped his feet with her hair, and the house was filled with the odor of the ointment Why was not this ointment sold for 300 pence and given to the poor? Then said Jesus, "Let her alone, against the day of uh, the day of my burying hath she kept this." Much people of the Jews therefore knew that he was there, and they came not for Jesus' sake only, but that they might see Lazarus also, whom he had raised from the dead. Ato Mary, Mary. nga mihatag siya o kanang gitawag extravagant worship. So ang title sa itong message, An Extravagant Worship. Let us pray, Lord, salamat nga imuminggi gi dala balik din hin. I know nga kinisya siya nga oras, lisod kay ni Udius i ibangun ibangon tungod kay ting pahulay, ting katulog, pero salamat sa mga kristohanon nga dunay grasya sa pag-anhi, pagpaminaw, nagtuko nga naagyo'y panalangin imong giandam karon ron. Yan po na ako ang mensahe, mahimong dako kaayo nga uh, panalangin o muhatag dako kang impact, Lord, sa tagsa-tagsa tagsatag, tagsatag, kinabuhi karon Salamat sa mga kistuhanan, salamat sa imong pulong, gamhanan man imong pulong o dis. Walay kasingkasing kasing nga dili ma dutlan, Lord, sa imuhang pulong. Nang salamat kaayo, padayo na ang pagpakigsturya sa matagos sa namo. Ikaw, Lord, among mahimay karon in Jesus' name. Amen. Thank you, Makalingkod. An extravagant worship. Kining word nga, extravagant. Gidefine ni siya as uh, spending, spending too much. Characterized by spending excessively or wastefully. Na mo kag-agrabi ah, man nga ako. Eh, extravagant lamang kayo na siya. O sahay, uh, magamit siya sa kanang gitawag negative nga uh, diba, negative nga pag-describe sa so, osaka celebration o on sa mga nga may spend ka o kining too much. Then another meaning is beyond what is reasonable. So, mo na siyang extravagant, exaggerated or unreasonable. Unreasonably high in price. Unreasonably high in price or cost. Another another meaning, any or another word is flamboyant. Uh, profusely or exaggeratedly decorated decorative or showy it has the idea of going overboard of doing too much now monashang extravagant ang atong text diri talk about uh, talks about a woman named mary unya gi istoryahan ta dinhi mihatag gift dato jesus nga that some people, no obang mga tao nga to ilang ilang nakasulti sila nga unsa maning si Mary excessive from kay kainang iyang gihatag sa Gino, you know? na extravagant mangkaina, overboard. na no? ang ilang ang, ang ilang historia nga ang paghatag ni Mary that sa kan Jesus was excessive, over the top, meaning too much. Huh? Too much. Sobra naman kayo na. Di ba usahay ang atong mga, ang atong mga mama mo, mo reklamo, labi na sa mga young people, unsa man ang inyong ang uras nga inyong gi, sa inyong simbahan, ay, eh? sobra naman kaina na. Too much. Muna muna'y reklamo, pirmi sa akong mama sa ona, katong young people pa ko, na-save na ko at the age of 18. No, pag, pag, pag pagka-save na ko, diritsuritsu na dahin ang ako ang kinabuhi, murag na ang dinhi sa simbahan. Kay na ami, na ministry sa ona si Pastor Noel, nga kanang gitawag daily in the temple ministry. No, every day, gatudlo siya. Doctrine about uh, about heaven, about hell. No, doktrina. Then cult. Nagtudlo siya sa amo o kining cult. No, lain-lain ng mga mga pagtulunan sa nagkalain-lain ng mga mga grupo Otong nakakaton mi og o dili man na siya mo'y tuyo ni Pastor Noel. Pero bisa nung sao na mo, kwan, makadibati yun me. daghan na may among naibalaan. Huh? Daily in the temple. Munang every after sa amo ang eskwela, uh, eskwela, dito sa IIT, lahos yun mi diri. Muli ko sa amo, tag alas utso, alas noy Mayon si mama, sobra naman ang inyoy. Eh? Ang akong magulang, si ate, Ingon siya, unsa naman ang inyohang simbahan? Ni simba pa mo, mag Bible study pa mo, tudlo pa yun mong mga bata, na pa mo'y gitawag o soul winning? Sobra naman na. Ha? Huh? Unsa man mana siya? Extravagant. <laughs> Murabag, kung imong aon, kung muhatag ka more, muhatag ka sobra more of your time or much of your time, Much of your energy, much of your money, much of your tanan no? sa imuha, that's extravagant. Subra. No? Unya, ang, ang tao, ang concept sa tao about being extravagant or giving too much or giving excessively, ang atong mindset ana is, uy, daotan naman na, di man na maayo Okay, Kaya ang tanan, tanan mga butang, basta imong pasubraan, ang kadaot. di Diba? Di ba? Basta sobra. Sige, gamay lang. Tanawa, naingon ang Bible nga, drink a little for the stomach. Ang uban, drink too much naman. Sobra. Nakadaot. Pero abin mo, if you spend too much, much of your money, much of your time, much of your energy, much of everything, if you give it to Jesus, then it is not negative. It is positive na dili na siya makadoubt. Kung tan aon diri, si Mary was an example of giving excessively. That sa this. Now she was an example. Gipakita niya, unsa man ang paghatag o too much. Unsa man ang paghatag o extravagant. O sa pagpakita o kanang pagsimba sa Diyos extravagantly. Do you think ang inyong gihimo karon is too much? Napaka sa buntag, sa hapon. Is that too much? Ha? Huh? Too much na ba na? Dili pa. Parang igo igu ra. Hello? Is it too much? Naamod diri buntag, naamod sugod alas otso, ni uli mo 11.30, kay dugay kay ko kahuman ganiya, or 12 o'clock, then nibalik na dapun mog alas dos can fellowship ganiha then ang ba, nibalik balik alas stress is it too much i don't think so kulang pana'y na kulang penai if you give more kumuhat ka extravagantly unya ang imong gihatagan sa deus ang imong mo ang Dios. nothing is too much for the lord Nothing is too extravagant for the Lord. Nothing is too excessive para sa Ginoo. Kung ang ginuo mo'y imong gihatagan, ang kanang sobra imong gihatag, dili na siya mausik. Dili mausik. Tanaw ra godha, naay usa ka tawo eh. Nagiganlan oxi si giganlan Judas Iscariot. Sa verse number, verse number 4, then saith one of his disciples, Judas Iscariot. Simon's son, which should betray him, why was not this ointment sold for 300 pence and given to the poor? Na usakatawa ng gisayah siya? Ngano mana, kung imutan awa ng other account ani sa Mark chapter 14, Mabasa na nimu dito, na gigamit dito ang word ng waste or wasted. Ngano ng gisik-usikan mana siya? sayang kay nang iyang gibubo dadto kang Christ gibuak niya iyang alabaster box Dan gibubo niya dadto sa tiilan ni Christ o gibubo niya sa ulo sayang usik manoy usika anang imong offering ni hatag dako nga offering usika anoy Amen Usika anang imong gihatag nga uras dia sa church sayang manang imong uras dia sa church Another good one, huh? verse number, verse number six. This he said, not that he cared for the poor, but because he was what? He was a what? He was a thief. Gisingangan siya sa appointment. Gisingangan siya sa alabaster box. Gisingangan siya sa gihatag. Ni ni Mary ni Asubra datu to kang kung Jesus because he was a thief. Na mo kung sayangan gani ka sa imong gihatag sa Parihas ka mindset ni Judas. Kawatan ka. Nano ingon Ana ang mindset ni Judas because he was a thief, not that, not that because he cared for the poor. but because he was a thief. Tanaw ra na. Uy sayang ka ini uy. man ni ato na lang imo na ipanghatag dito simbahan kana isa ka sako Sayang na ano uy. gisayangan man ka? Do you really care? Nanong sayangan man ka muhatag sa mong oras? Do you really care? Nga sayangan magkamuhatag sa imong offering, do you really care? Si Judas, ingon ana yung mindset, not that because he cared, but because he was a thief. Kawatan manggud siya. Alright? Amen? Kawatan manggud Ang tinood, ana, wala gud nag-care, wala gud siya nag-concern na, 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 sa mga pubre. Ang tinod anak, kawatan man sayangan siya sa mga ipanghatag dito kang Jesus. Sayangan siya atong alabaster box. Sayangan siya nga na na-waste na tong alabaster box tungod kay kawatan man I'm sorry for that word. Dili na ako ang word ha. Naana dili sa Bible. Ingon siya, verse number 6. This he said, not that he cared for the poor, but because he was a thief. And, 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 had the bag and bear what was put therein. Alright? Kawatan man siya. Mabita ng dagang kay mga kristohanon nga dili na muhatag sa ilahang uras diri si sa church. Asayangan ah, ko sa kung kuan. Naanap na dito sa buntag. Mabalik na po tag-hapon. Pabalik ko na po taog Wednesday. Ngano man, dili man kamuhatag sa imong uras. Nga di man kamuhatag sa imong talent ngan di ka magha de mo si mong gift. nganon dili nganon pugnan man imo imong abilidad all right nganon pugnan man jud nimo ang imong talento you know how to sing pero dili ka magpa-member sa choir kabalo ka mo lettering pero dili ka mo lettering kabalo ka mo dagang kag kag labaw pero imong puggan imong kaugalingon why man? because it's too much adiri ra ko tama na eh. Expectator lang ko. Ano mag-apil-apil pa mang din ha? Na sense atong gisgotan? Is it too much? Or nakahatag na baka sa ginoo o og gitawag more than pasa imuhang kining mahatag? When a person expresses their love and worship for Jesus Christ in an extravagant manner there is nothing negative about that. Walay negative? No gift is excessive, no expression of love is over the top, and no form of worship should ever be considered too extravagant to give to Jesus. Atong how to worship our savior. in an extravagant manner. All right? How to worship our Savior in an extravagant manner. Number one, aton there diri si Mary, the cost of her worship. How much did Mary give to Jesus? So, na there is a verse number, a verse number, verse number three. Then took Mary a pound of ointment of spikenard, very costly. Now, gi, gi describe na din eh, ang spike nard naan, gi very costly. No, mahal kaayo. Ni, dagang ka ay, mga, mga preachers, ingon sila nga ang, ang, ang spike nard ko no, eh, na, ang, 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 worth ani is one year nga, nga, so nga sa madunggan sa mga preachers, one year sa iyahang salary. Now, one year. O sa katuig, tiyan mo na, isa ka katuig kasigi og trabaho then ang imuhong swildo for one year imuhang gipalit sa usa ka nga pinaka precious kay para sa imo that is your treasure all right? then pag abot ni Christ imuhang gibuak diretso then imuhang gibubo sa iyang tiil gibubo nimo sa iyang ulo kinsa goy imo ana kinsa ikaw makahimo ba ka ana mahimo ba na nimo all right? pero si Mary iya nang gihimo The ointment was valued at at 300 pence. Atotan aoun, Mark chapter 14. Atotasa other account. Mark 14, verse number 3. Mark 14, 3. Yung Bible. And being in Bethany, in the house of Simon the leper, as he sat at meat. There came a woman having an alabaster box of ointment of spikenard very precious and she broke the box and poured it on his head and there were some that had indignation within themselves and said why was this waste of the anointment made for it might have been sold for more than 300 pence and have been given to the poor and they murmured against her all right 300 pence so maayo kayo caning disciple ng a sayang It was uh, Judas Iscariot. Nga dali ra kay iyahang utok mo kwinta. Pas pasa niya og bath oy bright kay siyang math. kana siya nga uh, ointment at 300 pence or more than 300 pence ang kining worth ana. Sa yang ano, anoy ah, gibaligya unta gibaligya unta na siya. Kining spike Ang kining pence a daily was the daily wage of the average worker. Ang kining word nga pence, no? daily wage. so dere sa ato kining 300 pence giconvert ni siya into into dollars ni abot siya ang 300 pence ni abot siya o kining 22,000 dollars and 15 cents sa ato ang time Right? sa ato ang time 22,000 dollars and 15 ako nang gikwinta sa tag 50 pesos per dollar, niabot siya og 1.1 million ang ointment. Mahal na din, no? Mahal gyo kayo. Kung kita, kung kanang 1.1 million, imo nang book on, karoon nga tayo ma, imo nang ihatag, imo hang book on, then imong ibu deto dito, ambot lang kaha og ikaw makatingog ka moingon sa kagla lah lagi buak ang 1.1 million la siya nga oy di ba are you with me la nga 1.1 million 1.1 million sa ato ang time ang 300 pence maka ingon jud kag sayang oy la, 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 ang 1.1 million gihulog sa offering check. siya nga ay gihatag sa offering. 1.1 million. Diba? Amen? Uy, dakuwa na Siya nga na Nga gihatag mana? na? That is 1.1 million. How much? Tanaw ha? ko sa inyo. Pila ang imo nang nahatag. Yes, Pila naman? Makasulti ba ka nga you gave too much? You gave excessively. That you gave extravagantly. Atubangan sa this. Amen? In terms of the amount. Amount lang. Walay appeal sa unsa may apang mga extra nato sa amount lang. Niabot na bata og 1.1 million and then kung nakaabot ka ana niingon ka nga it's too much excessive sabagan. Amen? How much will marry in just one setting Usara na siya. Usara ka encounter. Diya ka Christ. Diga dan siya diritso. Walay kwinta-kwinta. Wala niya tanawa. Unsa na iya hanggi. buak. Alabaster box. The only treasure she had. Sa iya kinabuhi. Kay dili man siya. O sa nga. Dato ka ayo. During at, during sa so Bible times. Usa lang siya kababay nga nakakita sa milagros Usa lang siya kababay nga nitug Diyos o sa lang siya kababay nga naka-experience sa gahom sa Diyos. Pagkakita niya kang Jesus, wala siya duha-duha, gikuha niya ang only treasure nga naa niya, and then she broke it Atubangan sa Diyos, yang gibubo, 1.1 million dollars. How much? Pila, how, ang, ang iyang cost sa iyahang worship, datukang Christ? Extravagant. You compare yours. I-compare ko no ang imo. That took Christ. In chapter 14, verse number 8, sa Mark 14. Balik na dito. ingon ang Bible, she hath done what she could. She is come for him to anoint my body to the burying She had done what she could. Gihimo niya kung unsay ang iyang mahimo. Omootus siya iyang mahimo para kang Christ. Muto iyang mahimo para sa Dios. Ikaw unsa ba yung mahimo para sa ginoo? Unsang may mahimo para sa ginoo? Because you can do more. You can do more than just sitting you can do more than just singing you can do more than just listening to the preaching you can do more just you can do more than just giving at this time you can do more than teaching the kids pwede pa ka muhimo more than anak. Kasi Mary, pagkakita niya kang Christ, at the first time nga nakita sila, sila, ni Christ, she was sitting at the feet of Jesus. Naminaw lang siya. At the second time nga, nga, nga nakita sila ni Christ, wala lang siya ka, adili lang kay naglingkod siya, nikuha siya ang alabaster box, iyang gibuak. Nga naman, iyang na that I can do more. I can do more than just listening. I can do more than just sitting. I can do more than just getting uh, praying. I can do more, and this is my way of worshiping my God. I can give extravagantly Parasudis. Walay makapugong, <speaking in> walay <Hebrew> makapugong kang Mary. Ingon anna kadako ang ia hang paktan al Ingon inun ang angia hang respect did to sedis, inon anna and yang belief se gino. niya ma puggi yang kogalingan and even the disciples gina that to walatna kapugung niya ang the alabaster box and then eangi offer did to Ikaw, You can do more. Amen. Do you believe? Mutuo ka nga na makahimo, daghan pagkag mahimo. Bisag, bisag sa Sunday afternoon, kung naa ka karon salamat si Gino, pwede pa ka makabalik o Wednesday. Yes. I was here last Wednesday. Diri ko atong last Wednesday. Gamay ra kayong lingkuranan nga gibutang. Kini, this is a good number. Kung kining Kining na karon mo balik ni Wednesday, muhatag di siya og kining dakong encouragement na og sa Magwali. O labin og sa kang pastor. Ah, di na nato buhaton para kang pastor Paul, pero ato nang buhaton para sa si Ginoo. Pero akong but po you can you can do more. Mo anika og Sunday morning, anika og Sunday Sunday afternoon, you can do more. Anig Sunday Wednesday. I don't think it's excessive. Di diba? I don't think musubra na siya sa imuhang time. I don't think mukawat na siya more of your energy. Dili. Ang imuha lang is to do more. Parihas kang Mary. Ang ang cost sa yang worship is extravagant. Extravagant ang ang cost sa yang worship. Dalay story. Ako ano siyang na na, na nakitan, nabasahan Usa story sa usa couple si Delia ug si Jim. Si Delia, the only treasure she had, mao ang iyang long hair, guapak guapo kay iyang book. Mao ang treasure. Then si Jim, ang iyang treasure ay iyang kining watch nga naay kining sana kanang isuksok diri sa bulsa, dili watch nga wristwatch Ang watch nila sa una kanang, di ba? Unya kinahanglan siya og kining chain para i-connect diri sa iyahang kining uh, pulsa or kining para sa ang belt aron dili siya ma mabulag karon kay niabot ang kining Christmas di ba Christmas maguna-una kag unsay gift imong mahatag pinaka nindot nga gift si Delia karon ang naa niya is only one dollar gamay ra kaayo unya mahal kaayo ang iyahang gipili para sa iyahang bana nga si si Jim. Namili siya o gold chain para sa watch ni Jim. Nya, ni cost man siya o $20. dollars. On sa may anggihin mo, iyang gibaligya ang iyang nindot kaayo nga buhok para sa iyahang bana. Pauld. Pag uli ni, ni Delia, wala na siya buhok. Pero napalit niya ang katong gold nga chain para sa watch. Pag uli niya sa balay, nagtagbo sila, excited kay siya, kurat ka si Jim. Oh, naunsa naman ang iyang ka kato bald head naman. Kuya, naman imong buhok? Sa akong gibaligya. Nga naman, na gift para sa mo, gold chain. Huh? Nihilak yun si Jim. Nga naman gibaligya. Na gift sa imo a gold comb gold nga kom para sa buhok. Kung sa mga yung gipalit, akong gibaligya po ng ako ang kining watch. Kaya na, ang, ang point niya ba, ang couple nga willing ihatag ang the only treasure they have para sa ilahang inigugma. Can you do that? Mahimo ba nimo para sa this? That is only a story. Pero na ay reality na, na ay truth na. na. Kaya if you truly love that person, dili yun na walay makababag sa imo ang tanan nga naa mo imo yung ihatag. Right? Mauna siya ang gugma ni Mary dito sa dito ka Jesus. Nga pagkakita niya kang Christ, wala napugnan niya yung kaugalingan, yung gihatag ang only treasure she had. Ang iyang alabaster box. Why? Because gusto siya nga muhimo anang worship nga nga excessive nga extravagant para dito kang Christ ato sa ato sa ikadua not only the cost of her of your worship that to pr the pronouncement of her worship was extravagant how did he express how how did she express sa i ang iyang worship that sa to sigino unsa man niya expression it was extravagant all right? When he, when she expressed her, her worship, that the say, he/she expressed it extravagantly, Nga walay na kapugong. Kung imo tanaw ni sa Mark chapter 14, atong basahon balik tasa sa Mark 14. Dili lang kay siyara ang tao nga 14 verse one. After two days was the feast of the Passover and of unleavened bread verse number 3 and being in bethany in the house of simon the leper all right so asya sa balay sa ni simon the leper kining simon the leper mo isa ni siya sa nakasulay sa gahom sudis isa ni siya sa giayol sa gino. Osaka leper and uh, as he sat at mid there came a woman having an alabaster box of ointment so now si mary then uh and verse number 4, And there were some that had indignation. So, naapay ubang mga tao. Ang bot mo nga dili na si Mary, mo nakakita kang Christ. Na si Simon the leper, na ang mga tao dito. Then dito sa county di John, na detto ang apostles, na si Judas. Gani, na detto si Lazarus, nga katonggiban hao. Walay isa, nga nakapakita sa ila ang ilang gugma dadto kang Christ bisag naka-experience sila sa gahom ni Christ nakakita sila sa gahom ni Christ gani nahimuan sila og milagro ni Christ wala sila gihimo igo lang sila ni Lincoln igo lang sila nagtan-aw kang Christ pero Mary how did she express gikuha niya ilang iyang alabaster alabaster box and she broke it Ang point ba? What is your expression? How do you express ang imuhang worship sa gino unsaon mo na nimo pagpakita? Alright? Parihas ba kang Lazarus nga maglingkod draka? Parihas ba diri sa aning-aning mga apostles nga igura silang unsay unsa'y mahitabo hitabu dito? Parias ba kang Simon the leper nga igo ra siya nag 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 na, nag expectator lang siya. Nagtan-aw lang siya dito unsay mahitabo. Or si Mary nga gikuha gyud niya iyang alabaster box then iya hangi And that is how she expressed her worship dito kang Christ. Kamo unsaon ninyo? Do you have an alabaster box? Na ka alabaster box? Naabay kining something diya sa inyo nga matawag ninyo nga only treasure niyo. Can you break it? Imuha ba ng mabuak kanang only treasure nga na animo? Pwedi ba na animo daton imong buakon then imong datu kan Christ as an expression of your worship? Amen? Are you willing? Kung sa manang naa din inyong treasure. The only treasure you have, inyong dadon, inyong buakon as an expression of your worship. Grabe good. kung imong tanaw aon si Mary, ang iyang pagpakita ang iyahang kining gitawag statement expression niya sa iyahang kining worship iyang gi iyang gipakita pinaagi sa pagbuak buak sa iyahang kining only treasure makita nimo diha ang iyahang surrender makita nimo diha iyang submission that to this makita nimo ang iyahang humility that to you Gino. Know, nga pinaagi sa pagbuak ana ang bot bot. nga Lord I will break this alabaster box tungod kay kining alabaster box, this is nothing i compare sa imo. Wala ni, it may cost 1.1 million dollars or pesos. Pero unsa ra ni siya i compare sa imo? Di ba? Unsa ra ni i compare sa sa Dios? Unsa man ang inyohang inyohang sakinan i compare sa Ginoo? You know? Unsa ra na imong negosyo compare sa Ginoo? Unsa ra man imong eskwela i compare sa Ginoo? Unsa ra man tong ako ang eskwela i compare sa si Ginoo? Ang ako ang ako ang pag sa ona. Ang akong tatay gyud ga tan-aw na gitsa, siya na ko engineer ani. Kay ngano man, third year na ko ato. Third year. Unya summer summer sa ako ang third year Pagka June, mo enroll na ko sa ika fourth year. Di ang akong tatay gahinam-hinam na kini na na ko engineer ani. Mo graduate na di gaihap na siya og kiningkuan. Ilang taon na lang. Oh, dito, ilang taon na lang. Dalawa na lang kay five years ba ang isi. Dalawang taon na lang oh. Ha? Dalawang taon. Pag panangin ako tay. Eskwela ko Bible school tay. Siya, ano? <laughs> murag <laughs> Magpastor ka? Magpapastor ka? Anong papakain sa anak mo? Limos? Mo na yang gisulti. O si pakaon nimo si mong anak, limos? Limos ng tao? Kaya tawag niya ng offering kay limos. Ha? Huh? Pusig mo po na itawag ninyo sa inyong offering ha. May na lang ning offering. Limos, tabang. Tabang sa pastor. <laughs> Iyo tao noy? eh. Muna yung sulti sa tatay. Limos lang tao. Sayang anak, sayang. Dalawang taon na lang. Tapusin mo yung engineering mo. Tapos magpastor ka. Ikaw nang bahala kung saan ka pupunta. Magpastor ka. Tapusin mo lang yung dalawang taon. ako tay enrolled nako sa bible school <laughs> na enrolled nako sa children sa bible school asay mahimo ingon siya sino yung pastor nyo rebuildi ata yung pastor nyo ingon si akong tatay rebuildi ko nung si pastor paul ingon si kuya Muadto ko sa inyong simbahan, magwild ko dito. Nga nung dani-danihon mo, anang kwan? Pastor Sani ba? Sabah? Ha? Muna yung gisulti, magwild ko dito. Ko, Sige, pagwild. Akong nahuna po, muadto ka dito, masulwining, mangyod ka? Ang nakasulwining niya, Pastor Jojo jo Puntilias. Mangod ni Pastor Paul. Youth camp, youth camp dito sa City High. Ang kasuroy man siya dito. Nasulwining akong maguwang. Ang akong point ba? This is how I express my worship sa akong Diyos. Bisag ang akong skwela, wak na ako na gihatagan gi, o... I mean, dili man kay walay value para sa ako, pero mas gihatagan na ako ang ug, value, ang, ang, ang ako ang Diyos, kisa sa akong pag -skwela. Bas dahatagan nako og value ang akong Dios bisan sa pagpaminaw nako sa ko ang tatay. Of course, gigug mo nako akong tatay. Now there was a time nga katong ni ingon ko sa iya tay, mo graduate na ba ako tay? Ano? Ano uh, unsa kuno akong tay, graduate tay, mo graduate magdoktor nako tay. Lipay kay ko, magdoktor nako tay PhD education. Yan sa, Engineer sana engineer sana. After na ako graduate og PhD, di kuha ako og TOR sa IIT kay Muskwila na punta ko electrical sa CMU. Para lang yun sa iya. Kay gusto nako ako i-honor siya. Kay eh gusto siya engineering. Gusto siya engineer. Pero hey, listen. Ang akong gipaminaw ang Diyos. The only treasure I have, I had that time is my education. Mauto siya, nagtuo ko mo mo, musulbad sa mo ang kalisod, kumutiwas ko og eskwela. Ingo na, tatay, pwede ka engineer at saka pastor. Pero wak ko naminaw niya. Nagpastor ko. Pero, salamat sa you gino. Know. Sultihan so, tamo, ang Dios dili gitsa, ingon nga, kining usaka cruel, nga, nga, o, o kining usaka sadis nga, nga Diyos, kay sa so, diyang ni ko niya gihatagan ko niya og nindot nga education PhD na no, unsan noon ni nga naka na noon ko ang gigamit pagyud niya nako, nga TOR ang TOR pagyud sa Bible School gidawat pagyud sa university dito sa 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 Maramag Central Mindanao University gidungan nako ang Masters og ang City Gitu nila nga madungan na ko ang ka program. And then I graduated two programs, masters and, and pro, proof ed, at the same time. Ako git ang blessing Why? Because I give more. I hold nothing back. I wanted to give more. Kabalo ang ginong nga gusto ko muhatag unsay na tanan sa ako ako ihatag sa Dios then gibalu balusan ko niya og basdako dako pa sa ako ang gi Mary gave more He, she gave extravagantly Then ingon ang Bible kung asa man ni ang pulong sa Ginoo abot ang pagwali sa kang Mary o ang paghinumdom sa kang Mary Mawali siya sa bisang kinsa, bisang asa. That's a blessing. Amen? Yan naman, wala siya gi-hold back. Usahay, pugnan nato atong kaugalingan. Dili nato ihatag atong talent, atong ability. Dili nato ihatag tanan dito sa gino. Muna ang ginoo mo, pugong siya sa iyong blessing. Diya sa iyo mo, pugnan niya. Give more. Do more. Amen? Do more. You can do more. Dili lang kay kidira inyong mahimo. This is our 31st anniversary. And I believe we can do more. Amen? I believe we can do more. Tanaw nato to din The growth of our worship was extravagant. Ang pagtubo sa iyahang pag-worship was extravagant. Kaya nga naman, nga naman extravagant ang pagtubo. Tungod kay si Mary, the first time she appears, dito siyang kaugalingong balay, si Martha nagtrabaho, nagprepare sa o kining pagkaon para kang Jesus, o ang uban naglingkod lang, then si Mary nag, naglingkod dito sa tiil, sa tiilan ni Christ. The next time nga nagmeet sila, nga naadad si, si Lazarus, naan na sa tomb, patay na si Lazarus. Then si Mary, ni Dagan dito kang Jesus, ni, ni, ni dito kang Christ, sa tiilan ni Christ. Then the next time, the last time nga nakita sila ni Christ, si Mary, ni offer of worship, iyang gibuak, iyang alabaster box, tulo ka-encounter nila ni Christ. Kung imong tanahon ang, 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 ilang encounter, dili parehas. Alright? Alright? Una, naglingkod na siya. Ikaduha, nagdidagan sa dan ibaw siya dito sa fit ni Christ. The last time nga ni-encounter niya si Christ, gibuak niya iyang alabaster box. What's my point. Pila na takatuig sa itong kristohanong kinabuhi, usay mauragyapod na itong kinabuhi, walay growth. Amen? Walay tubo. Last year, ingon anak ka. The other year, ingon anak gipun ka. Last two years, last five years ago, maora gipun ka. Obansa ato reklamador gipun. Obansa ato kasigi gipun ta o complain. Obansa ato di wala kita growth. Kinanglan mutubo kita sa tungis pitohanong kinabuhi. Mutubo putasa tung worship the way we worship God. kinahanglan siya o growth. Nakoy nakit nakitaan din eh, kang um, kung nakabasa mo ng book nga kanang average yun sa'yo nakakuha na na? Um, kalimut ko sa title yun. Ingon siya din eh, Do more than exist, live. Do more than hear, listen. Do more than agree, cooperate. Do more than talk, communicate. Do more than grow, bloom. Do more than spend, invest. Do more than think, create. Do more than work, excel. Do more than share, give. Do more than decide, discern. Do more than consider, commit. Do more than forgive, forget. Do more than help, serve. Do more than coexist, reconcile. Do more than sing, worship. Do more than think, plan. Do more than dream, do. Do more than see, perceive. Do more than read, apply. Do more than receive, reciprocate. Do more than choose, focus. Do more than wish, believe. Do more than advise, help. Do more than speak, impart. Do more than encourage, inspire. Do more than add, multiply. Do more than change, improve. Do more than reach, stretch. Do more than ponder, pray. Do more than just leave, leave for Jesus. Do more. Because I believe we can do more. The only thing I hate sa akong kinabuhi kanang magpabilin ko kung unsa ko atong niagi. Ang pinakadili na ko ganahan kanang i-maintain ra na ko unsay naa. Amen. Why? I want to grow. I want to learn. I want to do more. I want to give extravagantly para sa Ginoo. Ikaw, Kung sa may imong mahimo. When you worship God, did you worship God extravagantly? Manindog tayo, let pray. Lord, salamat ka ayong imong imuminggi hatagan o chance, Lord, nga makadungog sa imong pulong

ang mensahe o Diyos, siguro, klaro man siguro, dayon yun, nagtuo ko nga sabtan o payo. Ang gipray Lord Ugan, nga sama kang Mary, nga ang matag Kristohanon Hanon din dili unta sila sayangan sa unsa may ilang i-offer, unsa ihatag, unsa ilang ihatag dito sa Diyos. Imo Lord nga makahatag sila extravagantly, excessively para Lord sa imuha o Dios. Because nothing is too much. Nothing is excessive. Nothing is extravagant kung amo nang ihatag ya ni mo o Dios. Akong gi di pray Lord O oh God, allow us to express our worship ya ni mo, o Dios by giving more or much of our time, much of our effort, much of our energy, much of our money. Much, Lord, sa imo ang kinabuhi da animo Sama kang Mary, nga gihatag niya the only treasure she had, iyang gibuak ang alabaster box, gi-offer niya sa Diyos. Akong giampugad nga maunta na'y klase sa worship among ihatag, among ipakita dito sa imo, God. Lord, salamat kaayo. Padayo na Lord ang pagpakikistorya sa imong mga tao. Na din eh. Samtang nagduko inyong ulo, nagpiyong inyong mata. Can you give extravagantly? Datu sa Sugino? Can you offer the only treasure you have? Datu sa Sugino? Can you do that? Can you ask God, Lord, allow me to give excessively extravagantly can you open your alabaster box para sa ginaw? if you are willing can you make a commitment Dini, lord gamit ako. gamit ako. allow me to express my worship allow me to give everything i have my talent gift ability allow me can you come okay offer na nimo ablihi imong alabaster box open it break it para sa si Ginoo Ali. ali ayog sugot nga next year mo ora ka ayog sugot nga ugma or oh, the next month mo ora ang classes sa worship atong mahatag dito sa si ayo because you can do more you can do more. You can offer more. Come on, I need me. Ayaw sayangin ang time. Ayaw sayangi. Sulti ang know Lord, I want to give more. This is the only treasure I have. I will break it. Ako ni offer sa imo. This is my alabaster box. And this is how I express my worship. Selamat Lord nga nadugog na mo ang mensahe Lord nga kami dili na mo sayangon ang among time among talent bisan pa ang treasure Selamat Lord nga bisag unsa ang among ihatag diha nimo dili kini masayang o Thank you, Lord, sa imong pagpahinumdom na mo nga kami o oh, hatag pagyod sa among best Thank you, Lord, sa imong paggamit sa mga lagan. Lord, I pray nga mag, magpapalang sa pag-bless niya. Pagdayon sa paggamit niya, O oh Thank you, Lord, sa mga Kristohanon nga niya karon sa tubangan. Ilang nasabutan ang ibutipasabot sa minsahe. Lord, dili sa ang mga commitments nga among paghimoon. Pan Lord, kami nagatuo nga ah, mahimo na Pinagi sa imong grasya, O Diyos. Thank you, Lord, nga ikaw nagingon. Dili nimo kami pasagdan ni eh, pagabiyaan. Ni mga tao karon Lord, naghatag silang kinabuhi. Lord, I pray, ikaw magpadayon sa pag sa matag-usa. Thank you, Lord, nga ikaw nga mong Diyos nga faithful. Dalay gunga. Salamat Yugeyo, I'm in Jesus' name. Praise the Lord, amen.